bugatan. Amo nga ni. Awan din naman ni Parigops. Ginapalibok ni Parigops. Pagka di daw na. Yakan man ni Parig. Umimila din ko naghahambog-hamon niya na. May daw ka rin sa bayan. Sige daw, sige daw. Ano na nga adlaw yung gininambugan. Marik ganayad do. Yan ah. May kigawang bugliwat. Yan ah. Patigasi kitang pamilya. Sige daw, yakan daw. Naglulo na po sila ulo. Paros makunot. Nakadalagan lagyap ito. Ha? Kaya ano? Di mang kapusil. Ulo. Ano mat gamit pagdalagan? Tail. Aw kaya ulo kay gudiri at tiil. Ikaw pa rin tapalodo. Ano ito magahambog? Upayang matibay gap ng pamilya. Slow, biglang mo ng stepfather. Ha? Kaya ano? Ha? Kaya ano? Ha? Kaya ano? Itiya pang mahawon, tae. Itiya pang ningudtoon, tae. Itiya pang iklop, tae. Ginuro-uruhiya, paggawas, tae. Sus niyawa kay malameri mat niyawa ng stepfather liwo. Ikaw, paribuksol. Ano man lutik im? Jesus, lopeg ka mo tagpapa. Lumayo ga building. Ano yung ginduntugan? Tiles. Buhay lagi yap. Ha? Kaya ano? Baliw ka yata eh. Kay kalbo. Nagdalunot lang ulo. Gago! Sige daw, ikaw daw liwat pare pakundo. Kung gaano katigas loting pamilya. Sis, obig ka mo tagtiyo. Tagtiyo nga ni. 10 years na rin mag-asawa at i-asawa yan na. Di rin lagi pero nagkakaanak. Ha? Kaya ano? Nakilala pa ka mo nag-classmate na elementary na Edgar. Yan na, kay Princess Mayna. Okay daw, nyeri kay bayot man ngayon. So weird. Ikaw daw pare yung ano matimigamog liwatam. Suslo, bigyan mo tagtiyo. Patay na tuwa. Pagbalsa maraya, yung kapitan lang singit. Pumugwat, nagtinawa. Ha? Kaya ano? May gerokit.